Mga kabaro, good morning mga kabaro, no. Magpasikandus ko ron mga kabaro, no. Kay schedule man ako mga kabaro, no, dito sa may kalinan mga kabaro, no. Sikandus na ako karon. Kauban ako si Uncle Suway Bagyo mga kabaro, no. Puto mag-abot ba may pasituan na sa dito mga kabaro. Nauna na sa sikandus, kaya sikandus po daw mga kabaro. Kining paspas kayo, no. Nya video ko mga kabaro, no, for documentary lang dito mga kabaro para sa sa mong kinabuhi mga kabaro ni Miss. For documentary lang, video ko dito kaya para makita na ko mga kabaro no punog, matigulang ko kabaro. Uy, kining panahon na nagpasikandos dai ko no. Nya mga kabaro no, see you dito sa mga kabaro na namis kalinan mga kabaro no. Nya karon mga kabaro. Mo ni mga kabaro, mo ni diri ko magpabaksin da sulod sa Kalinan Central Elementary School mga kabaro. Elementary na man no. Nya mga kabaro, mag-aon sa mini-misis mga kabaro no. Asan? Diri o diha? Sige. Sure ka? Nakala niya po. Ha? Diri ta. Muna yung mga kabaro no? Mas lami pa daw ni sa Jollibee ni Mrs. mga kabaro no? Ano yung mga kabaro? Nya si Uncle Suway main ba? Wala pa yang motor. Uncle Suway, asa ka yang motor na? Wala pa yang motor. Dili bawal man sulod. Klaro. Pilang order te? 30 sir, May buntag. Pilang order? 30 ang isa. Sige. Dua ka order. Kalat lang Kaon. Klaro. Uy, magdagandag ka na magtao ngayon. Pero si Uncle ako sa video call si Uncle Vic niya sa basa diri Line si Uncle. Isa lang. Ay, dua ka rice ako Doon na yung karay siya ha. Klaro. Ay, wala si Uncle. Ano si Uncle? Ano yung mga kabaro? Daganag mga motor mga kabaro. So ipangita na ako si Uncle Suway Bagyo. Wala ko man. Mga akon sa minimisis. Lahi pero yung Jollibee nila eh. Ha? Mama daw nila. Tumahan nila lahi pa Jollibee. Okay. Sarili lang magdala man. Ha? Bread lang. Bread. Kato ako miss. Kato. Kana sa duha. Oops. No, baro sa halagang 30. Kaya baro no, mga akong sa minimisis mga kabaro no. Yo ay. Oh. Dere mga kabaro no. Ay, tagsarag bangko. Ha? Sige. Kaya baro no, mga akong sa amin. Nya mga kabaro no, wala di ko facial dala mga kabaro no. Nya karon, wala pa gid si Uncle mga kabaro. Wala ba yan sa kiran mga kabaro. Kaya mo to. Kung may kaon na mga kabaro no. Sa karon, palit tag facial mga kabaro no. May buntag. Na may facial baligya ma'am. Doon na sir. Ito sanahan sir pang malitan Sige, pula. salamat Yeah, mga kabaro, no, nakukutang kayo sa mga 15 years. Ay, tuwara. Si Mrs. na rin mga kabaro, no, palit na guna. Oops. Okay. Mine, salamat, Mine. Yeah, ato na ko, Mine. Okay, bye-bye. Oop, basura. Pagka-bright. Sana all. Yeah, kabaro, ano. Turo tayo, mga kabaro. Parang si Uncle Suway, mga kabaro. Si Uncle Suway Bagyo, mga kabaro, no? Wala siya karon. Bakit ba naabot si Uncle Suway? Di ba yung motor niya, mga kabaro? Kita na, mga kabaro. Wala pa yung motor ba? Ito na si Uncle, kay dito, no? Ito, mga kabaro, no? Sir, si Kando, sir. Okay, dapat. Mga kabaro, dala sulod sa kuha, mga kabaro, no? Sulod sa elementary school, dari sa Kalina National High School. Ano saan nito? O elementary man siguro. Okay, duha rin ni. Villapuerte Elementary School. Ug ato sa unahan mga kabaro, no, katunda ko nga building.
Okay lang high school mga kabaro, no? Nagkaroon. Busog na kayo mga kabaro niya. Si Mrs. Nisakain lang siya o pidika mga kabaro, no? Kay ninjuti na po si Mrs. Diri mag-nasign si Mrs. mga kabaro. Sa karon, sagbot yun diri mga kabaro. Kaya naman mag-ready klase mga kabaro, no? Modular, module. Naga-module lang sila mga kabaro, no? Wala sila piece-to-piece mo. Sagbot mga kabaro. So hindi mga kabaro, ang sikan dos ko. Asa banda mga kabaro, no? Oop, kumplito na ko, no? Nakidala. Uy. Uy. Kayaknya bagaimana? Sir, ang sikandos sikandos diri ya, sir. Oh, Pfizer, ang sa inuman kanya panghapon. Aku menurut pengguna sehingga pun itu sehingga pun dalam sekali kita itu so balik ako mga kabaro. Mga kabaro, no, wala pa ko na turukan mga kabaro, no. Mangayo sa kog lugaw diri mga kabaro, no. Kaya pwede mga lugaw ya. Kuha na. Uy, kini. Panaluhan niya, uy. Ay, lugaw mga kabaro, no. Uy. Wala. Mga kabaro. Yung lugaw mga kabaro. Uy. Grabe. Solid kayo mga kabaro, no? Oh. Plaster sa ito mga kabaro, no? Oops. Uy, init. Salamat kayo ha. Ay, tay, mga lugaw tay. Thank you, sir. Nakila na ka dito, sir. Oh, humana tay. Makakaon sa lugaw tay kita. Taud-taud mo man daw turukan. Oh, gani ka? Lugaw, sir, eh. Ano ka turukan? Oh, wala pa. Waiting na siya, oh. Nagkaon Kuwan ka na ako. 195. Uy! Di ba lang babasa? Namoy kuan dia kanang utangan ni nga mukurat para. Lemon silpa na. Hey, sara man di. Sili. Sili. Kalamian na na uy, halang kay sili na uy. Uy, tora limon, kalami. Uy. Wagi pa, kulang. Tama na nay. Okay na kay ni para na pud nasoba ng dili, di ba? Sir. Para ang tanan makakaon. Ha? Ano sa mukha og lugaw libre ni? Gani, di mo. Di mo nga, di mo kayo mga... Uy! Awag, inata ka, di pa sa ating. Awag mo inata ka. Ingnan ta bitaw kati. Ingnan ta ka nga ayog tanawa, yung mo kita naugod. Inata ka nga. Ano? Sige, salamat. Nag-live na si sir. Salamat. Ana ba? Uy! Balik pa dili ate. Oh, mukha ka sa district. Uy, kalami aning libre uy. Ni ko diha ay kaon, tindog mo ka. Libre na gikan. Libre na gikan sa City Mayor. Ay, kang Mayor Sara gikan ni? Yes. Uy, daghang salamat Mayura ha. Ma'am. Hatang lugaw. Hatang lugaw. May bayad. Hala ka na ulo na sa. Sorry sir. Pero nawa mo eh. Nabay bayad ang lugaw. Wala ni bayad. Libre bitaw ni Mayura ni. Libre ni gikan sa City Mayor. Asa mo pa kung kutsara? Dada. Palugaw ni Miura. Thank Dapat mugaga na gid sa presidente oy. Gani. Lamin yung lugaw ti ba? Kuan man isa sir, ang nagluto niya kuan si Sinadabaw. Tagagunod. Sinadabaw nagluto. Naibog mo ko silang gidadala nga lugaw gud niya. Kaya pila na ko ba ikaw siguro bitbit ko Oo, din na. gani. Yung akbaro no shout out to mga higala na
sa issue mga kabaro. Natio, katote. Shout out mga CSU. Thank you Miura sa palugaw sa mga vaccinees. Yun, no? Yung makbaro na pala yung tagkaon. Sa pangalan niyo mo, te? Alma Bidiko. Og si Kuya. Green Jero Saga. Okay, salamat kayo sa inyong pagkaon, ha? Bago ni bagay Pfizer. Unsa imong bakuna, te? Ano po sir? Astra mi sir. Ay, kamo yun, na? Sa Mayo mi nabilong sir. Ah. Sa ngaran dai ko magkuno, magdugay-dugay no kay Pfizer. Oo. Dagan mo to Pfizer karon nga book sir kasi ano ni kawit na Pfizer na 4 weeks na. 4 weeks na. Oo. Katong sa una magsigig ilog-ilog ug magpakuan karon na sila magpaturo. Kay mamili og kanang vaccine. Ako misis ba kay isa sa giturukan katong Janssen? Oo. Naka-apil siya. Oh, diri gyapon sa Kalinan. Naka-apil siya to dire? Oo. Apil siya kung pila nga dapat tao. Pili sila ato. Basta lagi daw. Bibo Taga kayo. din pa sir. Matina playa mo te. Ayun mo pa vaccine eh. Si misis na po diya. Taga dire. Kasi nga nanay Pfizer lagi daw. Oo. Ang Astra magud eh, kalintro daw ta. Okay na ba yung food? Wala ba yung food gibate? Wala gibati ato te. Wala. Kung may duty diri no. Alam yan ang food. Yari, salamat kay te ha. Ya, salamat ya. Sige makbaro no, balik lang ko makbaro. Sir, hi. Kulay ko sa imong video, sir. Kanahan ko, sir. Hindi pa, sir. Hindi imong anak mo pa. Sa kayo nila. Kay mama. Ya magbaro ni mo managuko. Kabaksin makbaro no. Adi ko. Nya mga kabaro no, human ako vaccine mga kabaro no. Nya ipaabot pa na ako si Uncle mga kabaro, Uncle Soy Bagyo. Napadito siya sa mga kabaro sa counseling room. Pabuto sila ko sa kadali mga kabaro no, kay magdungan na may gawas mga kabaro no. Nya mga kabaro, balik lang ko mga kabaro no. Nya mga kabaro no, si Uncle akong biyaan og una mga kabaro no, kay naulay siya gabot. Ay mga kabaro si Uncle. Nya ko biyaan ra una Uncle. Hinahinay na ko. Atay call. Call. Amping dia. Ya mga kabaro no. Biyaan ako si Uncle Luguna mga kabaro no. Kay malahi mo siya kabut mga kabaro niya. Ako una ko kabut mga kabaro. Ya mga kabaro no, daghang salamat sa pagkuyog diri sa pagpabakunan ako mga kabaro no, diri sa May Kalinan. Nakasikandos na ko mga kabaro no. Okay na kayo. Pfizer mga kabaro no, #Pfizer. Power na po ng Pfizer mga kabaro kay katong first dose na ako wala ko gibati mga kabaro no, kung dili nimbinhod lang siya kadali pag human niya binhod mga kabaro wala na mga siguro 2 ka oras lang ning binhod burag di na ko malihok-lihok siya kaayo nga kuan pero sa karon mga kabaro si Kandos okay na kayo mga kabaro no. Tindot bra yang kuan diri mga kabaro eskwelahan sa Kalinan mga kabaro siguro elementary school diri niya dito sa Pikas. Kalinan Central, yan dito Pikas mga kabaro no. Kalinan National High School. Turas mga kabaro no. Alas 10 sa buntag. Nahumana na gyud ko mga kabaro no. Ya, may buntag ya. Ay, abi ko mo check out pa ya. Ya, kabaro, og daghang salamat sa pagpuyog mga kabaro. See you next vlog.